Maayong buntag, mga kahigalaan ng kaigsuunan. Karong adlaw Lunes sa ikalima nga semana sunod sa tuig. Ihalad na to kining Santa Eucharistia sa atong pagsugod ining bagong semana nga atong ubanan ang atong kaugalingon ug ang atong kaigsuunan diha sa presensya sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausap kanim. Mga igsuon, maghinulsol kita. Masaligon ug mangayo kita sa Ginoo sa iyang kaluoy, iyang pasaylo sa ato mga sala. Or maandam kita nining Santa Eucharistia. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mi anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga salaudad unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlogikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan dayto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawhan sa Israel, aron ilang dadon dito sa siyudad ni David nga mao ang Sion, ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel, miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong sa bulan sa itanim, nga mao ang ikapitong bulan. Ug miana usab ang tanang kadagkuan sa Israel, ug giyayungan sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ug ang tulda nga tagbuanan, ug ang mga sagradong galamiton diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga pari ug sa mga Levita, si Hari Solomon, ug ang mga Israelita, nagkatigom diha sa tubangan sa sudlanan sa kasabutan, ug naghalad silag mga karniro ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Niya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini. Didto sa labing balaang dapit sa templo, ilalom sa mga pako sa kerubin. Gipandungan sa mga pako sa kerubin ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini. Walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises niini didto sa bukid sa Sinai. Diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto, sa paggula sa mga pari gikan sa balaang dapit. May panganod nga milokop sa templo sa Ginoo, og tungod niini ang mga pari naglisod pagpadayon sa ilang buluhaton, kay ang templo napuno man sing maya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon. Gipahimutang mo, Ginoo, ang adlaw diha sa kalangitan,
apan na naa ka nagpuyo sa mga panganod, og sa mangit-ngit nga dapit, nakatukod ako sa alam kanimo, ug usa ka matahom nga balay, dapit nga sarang mong kapuy-an, hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Ginoo, Tungas ngadto sa dapit, dapit na imong pahulayanan. ania nakadungog kami niini didto sa Efrata. Hikaplagan namo kini sa kaumahan sa Haar. Manulod kita ngadto sa iyang puloy-anan. Managsimba kita sa tungbanan sa iyang mga tiil. Ginoo, tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Padayon o Ginoo, ngadto sa imong pahulayanan, ikaw ug ang arka sa imong kahalando. Magsulob unta ang imong kaparian sa katarong. Magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang David imong sulugoon, ayaw isalikway ang pangaliya sa imong dinihugan. Ginoo, Tungas ngadto sa dapit, na imong pahulayanan. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilakdan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 lamdag ka. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manasab ka. kinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumalat ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mitabok sila sa lanaw o midunggo sa Genesaret o gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila na ilhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay o gidala ngadto kang Jesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti o nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw o Kristo. Kita makabig dayon taan ang unsay balaan, no? Kana mo'y kamatuoran sa ato ang pagkaanak sa Dios. Makabig kita nga to sa pagkabalaan. So kad pagayod bisan sa panahon ni Solomon, no? Bisan ang tableta, no? Gatong tablets nga diin gi-inscribir ang napulo ka sugo nga isulod nila sa arka sa kasabutan. Ang arka sa kasabutan, sudlanan sa kasabutan, makabig yun sila niadto nga giisip o ilang gituuhan nga presensya sa Ginoo. Kay tungod ni adtong papan o tableta, papan nga bato, ilamang na sinati ang kabalaan sa iyang presensya. O nga, ilag itong pagabit-biton, bisan asa sila paingon, o niya, kuyog ni ini ang mga balaan nga mga gamit, no, mga himan sa pagsimba sa Dios diha ni adtong sudlanan sa kasabutan, the Ark of the Covenant. Itong may abot sa punto nga si Solomon sama gud pod sa iyang amahan nga ming hatag og sugyot nga tukuran gyud niya og puloy-anan kana bang permanente na gyud nga puloy-anan. Kay buot sila nga dito na gyud ang Ginoo. Nga ang Ginoo nga buot gyud makighinabi kanila kung wala pa ni nila makit pero dayag kaayo nga ang kabalaan ang iyang pagka-Dios. Wala pa may amahan nga gihisgutan dinhi nga buot gyud makighiusa kanila, makigkuyog kanila. Mga dinhi ato nakit-an ang transisyon no gikan ining sudlanan, dwelling, arka sa kasabutan, puloy-anan sa Dios, ang presensya, ang balaang presensya sa Ginoo, nga diha na sa pagkatao, sa personalidad ni Kristo sa Ebanghelyo, no? So mao na ni, no, nakita nato nga buhi gyud nga Dios, buhi gyud nga presensya nga mabati na gyud nila ang tinguha ang pangandoy nga ang amahan nga gipailan ni Kristo nga karon diha sa ilang ng taliwala. Nga gani buot gyud nga muhikap sila sa sidsid aron maayo ang iyang presensya, nagtinguha nagpadayag sa tinguha gyud sa Dios nga maayo sila sa ilang mga balatian ug niya mabati nila ang iyang presensya. So ang kabalaan sa Ginoo makadani na gyud kaayo diha sa ilang bisan asa gani nga balangay, bisan asa nga dapit, no? Gitinguha gyud sa Ginoo, wala lang ma-confine sa usa ka lugar, wala mahigot siya sama og sakayan nga ihigot lamang sa daplin sa lapyahan, dili naman na makabuhi. Simbolismo nga ang sakayan nga gihigot, dili ka na mo ang presensya sa Ginoo, kundi iya nang mapabati, iya nang mapaambit ang tanang gyud nga tanang mga lugar. Hangtod karon dinhi sa balaang Eucharistia nga itong isaulong, dinhi gyud, no? Dili ni mahigot ang Ginoo dito sa Jerusalem, sa Capernaum, sa lapihan sa Galilea, ni ana uban ka nato. So dinhi atong pamalandungan nga ang kabalaan nga atong naambit kaniya, nadawat nato siya sa Santa Eucharistia, ang misteryo sa unsaman sa inkarnasyon, mahimong buhi ug mabalik pag-usab, masinati pagbalik diya sa tong pagkalawat kaniya sa iyang presensya ngari kanato, no? Dinhi ug niya atong ipaambit unta sa uban. Yes, usbon ko madani gyud ta sa kabalaan ug kasantos, madani ang atong isigkatawo atong makaigsunan diri kanato.
Mahimo kitang arka sa kasabutan, mahimo kitang puloy-anan sa iyang presensya nga madani sila. No? Kana ato nang hinumduman. Pagpabilin kita nga mahimong puloy-anan sa Ginoo, kita usab ang magdala kaniya sa daghang lain-laing mga dapit. Mahimo ng mangmata. Mayong buntag kanatong tanan. Amen. Manindog palihog, magampo kita nga to samahan, nga nagtinguha nga ayuhon sa tanang tao. Ang tanang tao, sila nga mudangop kaniya diha sa ilang panginahanglan. Dili gayud kit niya isalikway. Buot niya nga mahiusa ang tanang katawan diha kaniya ug siya masinati ngadto kanila sa tanang dapit. Puno sa paglaom, musangpit kita kaniya sa pag-ingon, mapuangurong Dios dungga kami. Mapuangurong Dios, dungga kami. Nga isip simbahan, amlihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa mga panginahanglan sa uban. Ug sa ingon, mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios dungga kami. Nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad. Labi na alang kanila, nagibiyaan sa katilingban, lakip na ang mga huyang ug ang mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios dungga kami. Nga isip katilingban, suportahan ug ituboy nato ang usag-usa, uban ang gugma ug ang kalumo. Nagipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakaplag og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo. Nang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios dungga kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay na, makaangkon sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios dungga kami. Magkagagahom nga mahan diha sa panig-ingnan sa imong anak nga si Jesus. Ug puno sa Espiritu Santo ngiyang gibilin kanamo. Dili unta kami haduka diha sa among pagpuyo sa among Kristohanong kinabuhi. Dili unta kami haduka sa pagsimba kanimo, mapagkabana kami sa nga nanginahanglan nga mga kaigsuulan. Sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod palihog. Nimo ihalat ko karon Ginoo, ug naglahom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini halat ko karon apan kinasing-kasing. Jutay lang kini halat ko karon apan kinasing-kasing. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang inyo ang ako nga sakripisyo, dawaton nata sa Dios nga mahal, magkagagahom sa tanan. Doa tununtas Ginoo sakripisyo gikan sa imo mga kamot. Alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ng santos kasimbahan. O Ginoong Dios namo maghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo nga maghimo kanamong kahayag alang sa uban. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ang atos. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo. Busa uban sa mga anghela sa langit, nagasangyaw kami sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Husana, Husana, sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, Si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pari, mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Kanilang among gihalad mga balaang pamisa sa mga kalag sa purgatorio. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, inaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita samahan sa pagampo gitudlo kanato sa buhi nato nga manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-ut, dinhi sa iyong kamayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadla, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahom nga himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa itong panaginigsunay, ipakita ta ang Dios nga buhi dinhi kanato. Kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw, kalinaw, kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, tagi kami sa kalinaw. Sa mugog mo kaluoy manalipod magtambal sa mga kalagog lawas. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, Dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping ng takadato nato sa kinabuhing dayon alang kanato modawat ni ini. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis sa pagsaulog namo sa imong buhing presensya diha sa imong anak. Itugot ka namong hiniusa kang Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa among kaigsuunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug ang buhing presensya ni Kristo ngadto sa uban. Salamat sa Dios. Mayong buntag, a blessed Monday.